maglaag dito karon adto ta sa Libona Bukidnon dito sa Crumbs and Country Food Park. Atong suroyon kay balita na ko tsada daw dito. So tara, let's go. Hi guys, balik sa Taglaag na karon dire sa Crumbs and Country Food Park. Dire rin siya located sa Libona Bukidnon. Mag-open sila 3 PM tapos ang entrance fee is 80 pesos. So tara, itong suroyon eh. So, tara. Sulod na dito sa ilang farm. Numbag ka. Guys, natakaroon din sa ilang farm kan. Kada. Yung mga horse. Na sila baligya mga barbecue sa kung sila mga baligya like
foods, drinks, and many more. Nagwonder mo nganong na yung mga horse dre kay ga horse riding yung gani sila dre. Tara. Di makani mga one. Pero guys, balik ta sulod guys kay mag-order ta dito sa ilang pagkaon kay ikigots na ko. Atong i-try og saka diri. So guys, if namoy time, visit lang mo dire. Mag-offer man sila mga foods, dili pud mo magutom. Dire ra ni sa Libona Bukidnon, likod sa Cheles Cafe. So let's go. Sorry bata. Swing ka guys. While waiting sa atong order, like, seeds. Nilang parking area guys, no, parking area na nila. Grabe ka luwag, no, luwag kayo. Grabe ka luwag ilang area dire. Ano siya, nilang main entrance kung na may sakyanan dire magi. So, tara balik na ta Cagayan. O nilang area guys, walang parking area. Tapos dado din sulod ay bukid dito but sa inima nga bukid.
Crumbs and Country Food Park. Bago lang din sila ga-open, no? 2021. So guys, if na may time, visit lang mo dire ni located sa Libona Bukidnon, likod sa Chelis restaurant. So I think dire ako tama na ning video. So if kanan mo nga ni klase nga video, please like and subscribe to our channel. Peace. Bye bye.